Maayong adlaw mga higala. Mao kini ang mga panghitabo samtang kami nagcamping didto sa Lasang sa among mga uyuan. Ang una gyud makita diha sa video ang gwapo gyud gwapo kayo, gwapuha kay maglakaw tawhanaw. Magtalikod murag si Robin ba. Pataka rag panguhag mamaon noon niya kasuhan ka diha sa Tag-iya og barangay clearance luoy kay ka. Kinahasa. Pag moinom ang gwapo sa Lasang inani ra ang style. Pag-abot namo diri sa Lasang, daghan namin nakita nga mga alimatok anaa mamilit sa mga dahon, sa mga buhi nga mga dahon. Ang uban pod na sa mga laya nga kanang dahon nga nangatagak na ba. Nay daghan nga mga alimatok nga gagmay. Kulor-kulor pa gyud. Murag rainbow ba. Parehaan ni gamay kayo. Inani kagagmay ang mga alimatok diri sa Lasang. Mubo ra kayo ni sa ganina pero ni taas na siya Parihaning nakita namo diri nag-andam na siya daan na siya sa dahon nga laya. Ano? Alimatok na. Gamay kayo. Pero kung mabusog na siya, mudako na. Tanawa ra maro na kayo. Nagpakahoy-kahoy dayon para di mailhan ba. Di gani basta-bastang insektuhan ni, insekto ba ni o sa may tawag ani. Tanawa ra ng porma niya diha loko-loko ni birada. Tanaw sa dahon kay daghay limatok mamilit. Kini lawaan ni dako kayo. No? Daghan na siyag mga similya. Kini mao ni ang similya, mao ni ang porma sa similya sa lawaan. Dagko na kini pwede na i-transplant. Mao ni i-transplant namo didto sa among ibalik pagkalasang. Katong lubas ba nga among ibalik pagkalasang, mao ni among itanom didto. Daghan kayo. Nay daghan kayo diri nga mga seedling gid sa lawaan. Unya kining dapita diri kay lasang naman gigayon pwede na diri dili na mag tanom og kahoy kay daghan may mga wild animals diri nga mao mo pa katap sa mga similya, sa mga liso sa mga kahoy nga lawaan, dili lang sa kahoy nga lawaan, sa bisag unsang klase nga kahoy. Padulong pamiani didto sa area nga among butangan og trapal. Didto mi magtrapal, didto pod mi magbuhat og among butangan sa among mga duyan. Kay kami man tanan adunay duyan. Inani nga mga birada makawala ni sa mga stress. Ang mga is-4, is-5, is-6, is-7, is-8, is-9, is-10. Mga wala na siya lakaw-lakaw mga tabok-tabok kag suba. Sugok-sugok kag lasang, mapitlan kag alimatok, supsupon ng mga dugo nimo diha sa alimatok ug uban pang kanang mga gustong supsupon sa alimatok. Daghay masupsupan ang alimatok sa imong lawas mo na nga ikaw mawa imong stress kay mahadlok man ka. Parehaan ni dangog kayo ang bato kinsa may di mawa ang stress dana nga di naman ka manggagi yung bugat magigay imong gibaba imong gipas-an yung nagpas-an kag problema pas-ana ng problema ikarga na dito sa mga badya dito sa mga bao-bao ba niya kung singlon ka og pamasahe tanga lang sa bayran ra inig purpose. Parehaan ni kanang imong problema diha nga gihuna-huna nya ang imong feeling nga murag depressed na kay ka, stress na kay ka, is-4 na kay ka nya ikaw ang padad-on na ning bukag nga puno kayo nya biyaan dayon ka namo di mawala naman to imong problema di naman ka makahuna-huna sa imong problema kaya ang imong gihuna-huna nga makaapas ka sa mua nya maglisod pagigag tabok diha sa mga suba labi na magparehan ni lubog-lubog baha maglisod kag tabok makaplano ka ba kahuna-huna kag tarong unsaon nimo pagtabok nalimtan na nimo imong problema apil na pud imong uyab malimtan na pud nimo imong asawa nya makanhi ka diri nga nindot kayo nga mga lugar mga lasang bisag unsang klaseng kahoy imong makita para ani mga batong dunay lumot makita na nimo dili na problema imong asawa kay wa may babae diri wa may chicks diri way gwapa diri noon kung babae kung gusto gid ka daghan man kay didto sa lawaan nagkapyot na mga dagko na mga gagmay pili ra man ka didto
Unyag na kay asawa na kay uyab diring dapita o nindot biya kayo kay bugnaw kayo ang lasang unyab ang tubig pwede pang magligo-ligo magtarsan-tarsan mong duha diha mag-adan iba mo ba